Hello guys. So good morning. So nagbabalik na inyong maninay sa inyong paningin. Dito oy, so karon going mi sa mangita mig utan mag-adto mi sa mga kilid-kilid. Sa mga kilid-kilid sa among paligid mangwa mig utan no. So uban nimi mangwa mig utan. Kay lagi wala kaming ulam kaya mangwa kami sa dan sa ni maninay ang tingtanan hagard tigpis. So hello guys, padulong mi mangwa mi og bago. Dami pang mek. So na mga manlasi kay diring dapita. Ano ra na siya kwaon ang pagbalik. Sumanhi mi diri dapit sa ibabaw no. Sa ibabaw ubos man. Dali bagyanan padulong dan ako. Di ay oh. Gagmay kay kumod soy. Pagdi lang mi pangkuan mi. Dara ha? Dana na. Pangkuan man ato pangutang nato sa tong ginatan. Gagmay Sunod sa silupin. ano dako kayo? Napungol sa kana. Hindi na kanan ako mapunon ba? So mga cutie-full kayo among lutya. Ato na iko na. Cutie-full, very cutie-full. Mas din nakalubong. Melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your So mangita mi diri og lutya mga maninay no kay manguha mig lutya para sa amo ang ginatan. So naraan dani ate Mikmik. Naraod ako. Ang halos ang problema nato dani karon. Sigurado kita salas dani karon. Narao. Sunay lutya siya guys pero sabutan kaayo. Umay nakakalubong ta. So amo din siyang lutyahan diri no sa unang nga panahon lutyahan ni namo diri. Karon amo ang yapon. Napa siya rin. Usgan kay ako mangibuta yon. Nara dagan unod. Gagmay kay kumod din. Inita man gud. Amo dito kay sa kabukton. Da. Bisan pag inita ata basta makalawom lang siya dito niya bukan. Bukan di. Basta lang tanata isagol sa atong ginataan karon. Lok ba kay. Dahil kay yuta da. So wala na iwan-uwan diri sa amon no so ang yuta bitaw grabe na kauga. Uga pa kang maninay. Dako. Atas. Okay na lang na, okay na lang na. Malumat. So sa una diri lutihan ni namo diri sa una kay napa man mi kuan sa una baboy. So nami baboyan sa una so nanano mi og lutiya. Nani bitaw sama dito sa ibaw ng baboy. Gani. Mga yuon. No, wala naman mi baboyan karon kung wala ko may sakit bitaw nga mata di mo baboy. Kani. Hindi na pwede pa na. Okay na ni siya guys, malaking tulong na to sa amin kahit maliit. Kampanya. So dagan siya uno balagag may. Awat na ko cute. Napa oh. Di lang naka. Pwede pa na mi. Di na kay. Kinagdagin mo ta ng di lang na makaon. Baka tulong mo kay naa. Dagan na ni may mo make magkuan ka na ni make maglutiya chip. Nani ba ang chips dito ta? Lutiya? Oh. Bisa mo isa. Banana chips lang niya. Ama dito. Banana chip na ma. Dagan kay lutiya sa inyo. Ma, bukan ni baba Banana. banana. Kanang mga reject bitaw ta. Una ilang himuon purpose. Da. Ilang himuon chips tag 5 dayon. Dry halang, dili halang, naay cheese. Ma, sige na, gimo ta dara ma. Hindi mo lang kita mag-vlog ka na. Amo sana pag imo murag Cheese gam na na iba ikoga. mababa kasi like cheese. Taba. Da. Tol. Kaya tada kung maghimo ka init. Ano Naputol? Dako basta na. Dako basta na siya guys. Oh. Kung kami mga sulukya kay pag ako'y Dagan ang kanin sakto nang ida, dagan naman ida. ako'y kuanong ni papa kay kasama-sama lagi na dighalin. Dagan man lutiya make, lali ko make ko. Sa pikas make. Nagtano mas dito dito. Mana di the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT. Ni-prepare na rin ko mga bayot para sa among paniud to mga bayot no. So rin rice ang atong gamit karon na bugas kamoy among na-afford
bitaw oy. So kana siya ikaduhaan ko na siya kilis no para mawala mga tubaik ng mga germs. So ako din gipantigom ang mga tubig para ibisbis nato sa atong mga tanom, sa atong mga gulay nga atong ipang tanom. So kana siya final na siya nga sabaw para ready to halingan na siya. So di ba mata-mata ra na siya mga bayot. So niara ang atong sinaing ready to sugba na siya, sugba. Bitaw oy sa atong kahoy grabe ka kuan uga. Siga kayo atong kahoy no, siga pa sa atong kaugmaon. So mag-prepare na ta sa atong utan mga maninay no. So naatay utan no, mag-utan ta karon. Among utan karon is maginat-an mi. So naami diri sa gawas among balay nagluto kay mainit doon sa loob kaya dito kami sa labas. So ipakita nako sa inyo kung unsay utan nga naa sa among lamisa karon among lutoon. Itong utan mga maring nga atong lutoon karon no. So kaning bago, so dito mi ganina. So among video no, so dito mi ganina nang mi bago, so nabukya kami, wala kaming kuha na bago kaya nagani kay ang among kuan naiuyan sa kumbana nga nanguhaan ni. So iya mi gikuha na ani kay nabukya kami kanina nun doon, nanguha kami nabukya kami kaya kinuhaan kami niya doon sa ano, doon sa kabila. Gikuhaan niya doon sa lain nga punuan, sa malayo ra dito. So kaya ito yung kuha niya. Nami kalabasa og among lutya nga nakuha kaganina sa among pagsuroy-suroy. Ug naa koy okra mga maninay no. So kani siya gipalit ni Papapi sa merkado. So kaning kalabasa ug gani siya ang carrot, so gipalit ni Papapi sa merkado. So naada tay kulang ani nga utan. So mangwa ta sa ang kulang ani nga utan, so magwa ta og batong. So natay batong atong gitanom no, so mangwa tag batong, alagbati ug kamunggay. So ang kulang ani. So atong panakot na aron natay kompleto atong panakot. Pobre tayo pero sosyal. Pobre nga sosyal tayo ngayon. Or na sosyal. So na kompleto ang ating mga panakit dito. Yung mga ano natin, kompleto yung mga tubaikit natin na panakot o di ba? Ito yung pobre na sosyal. So kuha tayo muna ng kuan, ng batong, alagbati. So manguha dito sa batong mga people no. So mag-harvest tayo ng batong. Di ato isagol sa atong kuan, ginatan. So here na akong batong nga akong gi-harvest. So marami pala siyang bunga no. So ito mga guys oh. Ito yung tanim ko na batong, namunga na siya. Ikalawang harvest ko na to. Dati yung nakuha ko dito dalawa or tatlo lang piraso ang nakuha ko dito. So ngayon ang dami-dami na siya oh. So ganito pala pag pag first or second harvest mo kunti lang yung makuha mo no. Kunti lang yung makuha mo. Pagtiyagaan lang natin, pagtiyagaan. Naapa, so kanikwaon tanan ni siya kay padulong lang siya sa maghuwang siya. So naapa diri nga side, maka-harvest na ta sa atong batong. So niapa dito sa luyo. So naapa diri gagamigas. Walang awa kayo. O diba? So ito yung nakuha ko no. So ito yung nakuha sa batong ko no nga tinanim. So ito yung mga batong ko. Oh, yan ang batong ko nga tinanim ko. May harvest na ako sa aking batong. So ito na yung batong nga ating nakuha no. So bless tayo ni Lord kasi marami tayong nakuha ngayon. Ikalawang harvest ko na to. Noon is ang nakuha ko is 3 piraso lang. Ngayon marami na siya o dami-dami na siya. So mga tag kamunggay mga bayot no. So gamayon ra nato no kay ligi inita dili ka nato daghanon kay basi mamatay atong kamunggay. Gamay lang para pang sago lang nato sa atong utan. So niara atong kamunggay. So atong panghugasan daan ang atong utan no kay aron unya dili na ta maghugas. So ato siyang panghugasan daan natay kamunggay so atong batong. Nandito yung batong natin. Para mamaya hindi na tayo maghugas. So ito yung bago, so bago ni diri sa amo no. Muning bago. Hugasan na siya nato apil. Para unya dili ata maghugas unya. Ato na siyang panghugasan daan. So ang kalabasa hugas na ni siya. Meron tayong kuan. So ang alagbati, so nakoy alagbati nga kinuha na daan so tuwa sa rip.
kani siya ang sayote na panitan na siya sa ato siyang gasan so diri nato. So kani ang kuan nato siyang panitan ng lutia. Lutia ug kuan natong panitan ng carrots. So, naara ang atong utanon karon, utanon for today. So, naa atong mga panakot diri no. So, atong mga panakot, mga tsubaik-ik nga panakot. So, atong gata. Ano siya, ikadwa ni siya nga kumot. So, kato siya mo'y first na kumot. So, atong lutia, batong, carrots. Ako nang gimix ang carrots, kalabasa, ug sayote. Kaya maura miya ko na silang luto ang gihapon no. So, nara din nila atong mga dahon-dahon. So, atong alagbati, naara atong alagbati. Gamay atong alagbati butang no. Kay sobrara na ni sa atong gikuha atong yaging adlaw no. Ang sulod sa rep. So, maura na atong isagol. So, natay okra diri, ang pila ka lugas, o bago, o kamunggay. So, ato na siyang gimix. So naray tay bulad na atong gihuluman sa tubig kay aron atong prituhon. So natay bulad mga maninay no. So ato ni siyang gihuluman sa tubig para dili kistanan siya parat. So kinahanglan gid siya ato siyang hugasan no kay wata kabaluan ni mga bulad nang gipangpungpungan na siya mga langaw. So kinahanglan gid na siya atong hugasan ayan nato siya prituhon. So kani siya ako ni siya prituhon. So init na ang ating kaldero. So maglunod na kita sa oil. Wala lagi Maglunod ang oil. Ay, usa man ba da? Para usa man sa So ato na ilunod ang atong o ano atong bulad kay na init na. Lutia ato ilunod una. So ni ara. Nangawot na siya. So ato na siya ilunod. Uy, nahulog ang isa. Uy, ako sa siyang takuban. Atong batsong-batsong. Ilibin ang atong bakong. So atong itay lang dito para adobo na to. So ako siya ilunod. So, lintan ang tanglad. O, diba? Lunod na ta sa atong utan mga maninay, no? Kani mga dahon-dahon, atong ilunod. Hindi man naman. So, ato na ilunod ang atong gatsa. Ang init. Ang atong red bell pepper o green o atong spread onions. So, diba? Nagirapan talaga ako dito ah. Bakit ang init? Siya mga guys no. So, paras kaya ang kahoy no. Sunuraan ko sa luto na gid siya. So here na luto na gyud ang atong utan. So nara atong utan na ginat-an. So dili kisanan siya sabaw mga bayot no kay di ko ganahan sa sabaw. So naatay bulad. So atong red rice na rice. Bitaw so nakoy bahaw diri. So Kapalo ka amen. Samahan sana Espiritu Santo. Amen. Bless us, O Lord, and this the gifts is about to receive from the bounty of Christ, our Lord. Amen. Samahan sana Espiritu Santo. Amen. Kain na na. Utan. Umuutan. Lumit kayo. I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too
do you know? You never took me seriously. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. Broken promises that got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your loss. I never really liked the way you dressed. I guess I thought your style might grow on me. You're never really honest, made me guess. And now I want you far from close to me. You don't have the time for me. I don't have the time to please you. I'll pack all your things away. You're welcome. Broken promises that got me out of work.